Pasagdi na sila. Ah, sige. Mura mo kung mga naubat ta. Hindi na lang kumukuyog sa aon. Amigong kungaw. Kay ulog-ulogan na ko ani. Ayaw pa ulog-ulog ko si. Hoy, Kloy! Ah, magkabayon! Atong baybay? Unsa man ka dito? Ah, magpahangin ko kay piti inita sa balay oy. Uy, piti iga nga. Uban ko. Di mga kapakukos. Ah, di oy. Sabi ko, bata kay magpakukos. Ah, tara. Kasi matagdag ko mo kamaot ha. Ah, kagwapo na ko ah. Naunsa man ka oy. Kasi matagdag ko mo pagkapaw. Kabuoy. Ah, tara. 2 hours later. Nagunsa akong kadiha, Kloy? Ganihar man kadiha. Kita kang kadula. Dula din na. Ah, dili game. Uy, dula gid ay. Gwapo na dula, Kloy ba? Mas gwapo gi ka. Mura man kadi updated. Dugay ra. Upaw lang. Kabuoy. Baho pa yung ano sa ulo. Lantaw lang, lantaw lang. Alam banha. May matouch na niya ta. Gwapo gid na dula, Kloy. Tuloy ang kuha na, Kloy. Oo niya, naghuman ako ani. May pawigs. May akloy. Dito ko si Ilan Rosita ganina. Iabot man niya ang anak nga piting ko pa kang Manila. Iingna na ho Rosita nga. Piting ko pa ha imong anak, madam. Ginagawa mo. Katawa ang iyang anak og ni kayom na akong itanaw. Murag hilap ahong dughan oy. Munguga po nimo diha oy. Ano ka nangutana ka? Bay, ay nakutanan mo, bay. Ina na kong nag-istorya ninyo, wagin mo na minaw. Wala man gina mo napil ang istorya ko, bay. Kaya kadula mo kumi, bay. Oh, bako kay dula na mo. Francis, tara man ka dre. Kanina ra ko nimo nangita. Kay nakadaog man ka sa sentry. 14 na kuha dahil mong daog. Ay dako. Itin dako oh. Parang di siya. Nakadaog kay ka. Unsa kay imong istorya ganiha? Murag lamig kay imong istorya nimo ganiha ba? Kung ganinang gaduro kong istorya, wagin mo na minaw. Uratag buang, uratag buang, uratag buang. Habay, habay kasi. Ay na lang akong lawas 5 weeks kay hangal-hangal na. Ini. Kapag istorya nimo ganina ba? Kanang sa to. Wapa kay kanang Rosita. Dayon puti. Dayon ang imuhang dughan murag nahupay kay ang katawa siya. Ngupay gyud. Pero ay na lang. Kung ganinang gaduro kong istorya, Nangurso na. Karong nakadungog mo. Naanag yung kwarta, nakadaog ko. Nangurso na da na mo. Suko dayon by GC ba. Francis, tara, pasagdi na sila. Ah, sige. Mura mo kung mga naubat ta. Hindi na lang kumukuyog sa aon. Amigong kungaw. Kay ulog-ulogan na ko ani.